Hi, welcome back to our YouTube channel. And please don't forget to hit the subscribe button to get updates of our new videos na adiha sa ubos. Gusto ka bang mag-ampo pero wala ka kabalo kung unsaon nimo pagsugod o unsaon nimo pagsulti kung unsa ang angay nimo nga ilitok sa imong mga pag-ampo? Simple ra jud kaayo, mao ni siya ang buhata. Una, pasalamati ang Ginoo sa tanang mga grasya nga imong nadawat sukad sa una ug hangtod karon, sa mga kalipay ug sa mga kasakit. Pasalamati ang Ginoo. Kay nganong kinahanglan apilo nato ang kasakit sa atong pagpasalamat, tungod kay gipaambit man ta sa Ginoo sa iyahang kasakit katong ania pa siya dinhi sa kalibutan. Ikaduha, pangayo og pasaylo sa Ginoo sa tanang mga sala nga imong nahimo sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Pangayo og pasaylo tanan-tanan. Ayaw ilimod sa Ginoo kung unsay anaa sa imong dughan, kung unsa ang mga sala nga imong nahimo, mga mortal ba nga mga sala. Katong adto ka magbase sa pulo ka sugo sa Ginoo. Ikatulo, isulti sa Ginoo kung unsay angay nimo nga isulti. Kung unsa ang anaa sa imuhang kasing-kasing o kung unsa ang anaa sa imong hunahuna. Ayaw kini ililong sa Ginoo, isulti kining tanan. Sama ra gud na kana ganing nakig-istorya ka sa imong amiga nga nisumbong kaniya nga aduna kay mga daghan kaayong mga problema nga imong nahiaguman karong panahona. Bisan unsa nga mga problema, mura ra gud og nakig-istorya ka ba nga imo rang gisulti ngadto kaniya ang imuhang kung unsa ang anaa sa imong dughan, kung unsa ang imuhang mga kagul-anan, kung unsa ang imuhang mga kabalaka, kung unsa ang kanang tanan nimong mga pangandoy sa kinabuhi, isulti ngadto kaniya ang tanan tungod kay anaa ra gayud ang Ginoo na mati nganha kanimo. Mangutana mo nganong kinahanglan man nga mangayo ta og pasaylo. Una, usa ta masulti sa ato ang mga pag-ampo kung unsa ang atong mga gipangayo, tungod kay lain pod kaayo nga makasasala kaayo tang tawo, unya baga kaayo tagnaong mangayo ta sa ato ang gipangayo nya kita nakasala ta ngadto kaniya, di ba lain kaayo paminawon. So kinahanglan nga mangayo sa gyud ka og pasaylo sa imong mga sala. Una ka mangayo sa mga grasya nga imong gikinahanglan. Ang importante pod nga aron madawat nimo ang grasya nga imong gikinahanglan, ang grasya nga imong gipangayo ngadto sa Ginoo, ang kaluwasan baron, ang kayuhan sa imong mga sakit, ang kasulbaran sa imong mga problema, kinahanglan pud ka nga mangumpisal, kinahanglan gyud ka nga mangayo gyud ka og pasaylo sa imuhang mga sala. Nga kanang kinasing-kasing gyud nga dulot gyud sa imong dughan, dili kay naglitok lang ka sa pulong lamang, kundili kinasing-kasing gyud ka, sincere gyud kaayo ka nga nangayo og pasaylo sa Ginoo. Kung kahilakon ka, ayaw pugni ang imong mga luha, kay kung ikaw nakahilak, timaan man gyud na nga tinud-anay gyud ang imuhang pagpangayo og pasaylo ngadto kaniya. Di ba nakabantay mo nga naamoy gipangayo sa Ginoo? Nagampo mo sa hataas nga panahon pero nalibog mo, aduna mo'y mga pagduha-duha kun gitubag or kun gipaminaw bagayod ka sa Ginoo sa imuhang mga pag-ampo niya, wala gayud niya gihatag, wala pag gyud niya gihatag ang imuhang mga gipangayo or ang imuhang mga imong mga gipang-ampo, tungod kay usahay makalimot man gud ta og mangayo og pasaylo sa atuhang mga sala. Mura ra gud na gud nga ang grasya andam na nga ihatag unta sa Ginoo nganhi kanato, pero tungod sa atong mga sala nga mo'y nakasap-ong dinhi sa atong ibabaw, nga mo'y nakahimog pandong, kung dili ta mangayo og pasaylo sa Ginoo sa ato ang mga sala, dili gina mulahos ang grasya padulong nato ug dili gayud kana madawat. Mao nang pinaka-importante, mangayo jud ta og pasaylo sa Ginoo ug magpasalamat ta sa tanang mga grasya nga iyang gihatag kanato. Ayaw jud mo kalimot
ang imong mga pag-ampo, pasalamat, pangayo og pasaylo, ug sulti sa tanan nimong mga pag-ampo kung unsa ang anaa sa imong dughan nga sa tinud-anay nga honest nga sincere gyud kaayo ka. Okay? Kung naamoy mga pangutana, comment lang diri sa ilalom. God bless. Thank you. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe.